Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong tibayan sa mga kaparian o mga religious men and women sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian. Kamu nga mga katawhan nga namati nako karon, hinaot nga ana kamo sa kapiskay sa inyong ngayong panglawas. Nalipay kayo ako nga hangtod karon kita buhi gihapon aron kita makapadayon sa atong pagtabang aron maugmad ang gingharian sa Dios nining kalibutana. Ako di ay pasalamat adlaw karong Lunes, Pitsa 23, 2024 o karon ang ika-25 nga semana sumala sa kalendaryo sa simbahan. O karong adlaw Lunes, piyesta karon ni Saint Pio of Pietrelcina. Ang mao kini ang segunda patron, mao kini ang patron dinha sa Look, Plaridel, sanglit ang cross dili man gyud mao man kini ang naman ni sa Ginoo, og ang Ginoo mo gyud ang atong priority busa aduna sila kining santos gyud nga mao si Saint Pio of Pietrelcina busa ngadto ni Father Jason Panagiton o sa mga parokyano dinha sa Look, Plaridel. Happy Fiesta ninyong tanan. Kinsa man kini si Saint Pio of Pietrelcina. He was born in a poor Italian family. From a young age, Francesco Forgione desired to be a friar. When he was 16, he entered the novitiate of the Capuchin order and took the name Brother Pius. He was ordained to the priesthood in 1910. 6 years later, joined the convent of Santa Maria del Grazie in San Giovanni Rotondo. He spent many hours every day hearing confession. The height of his apostolic commitment was the celebration of the Holy Eucharist. He described himself as a poor brother who prays. Prayer is the greatest weapon we have, he said. It is a key to open the heart of God. Mo kini si Padre Pio, unya daghan gyud kayo ang mga devotos niya o katulo na pud ako nakabisita didto sa kining saliyang lugar sa San Giovanni Rotondo o ngadto sa iyang makita nato ang iyang patayng lawas nga hangtod karon wala pa madugta busa daghan gyud kayo ang nangadto didto og daghan pod ang mga milagro nga nahitabo kung kita muhimo sa ato nga pilgrimage dito sa San Giovanni Rotondo sa ingon man usab kita moampo alang sa iyang intersesyon. Karong adlaw adlawng Lunes, sa dili pa ko mopadayon ako ding pasalamat kay niadtong Pitsa 20 mao ay ang budget hearing atong Pitsa 19 budget hearing sa Balyangaw sa Mount Carmel High School. Din ang ilang school director mo si Father Edgardo Ponce ug ang school principal din sa Mount Carmel High School o Balyangaw si Mr. Maiko Janka. Pagkahapon sa mga 2:00 sa hapon dito na usab kami sa Holy Rosary Academy sa Pangdalaga ug ang ilang school director mo sa Reverend Father Elias Tabuco ug ang ilang school principal mo si Mr. Dexter Obradas. Ug niadtong Pitsa 20 alas 9 sa buntag gihimo na sab ang proposed budget hearing didto sa Clarin, Holy Child High School sa Clarin. Din ang ilang school director mo si Reverend Father Fred Malalis ug ang ilang principal mao si Ma'am Waide Neri. Ug sa hapon dito gihimo namo ang budget hearing, proposed budget hearing sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Din ang ilang school director mo si Monsignor Maximino Boynaron Jr. o ang ilang school principal mo si Ma'am Edna Dumaog. Ug sa alas 6 sa hapon sa kagabhion amo usab nga gihimo ang kining pag-dedicate sa altar sa Banyadero sa St. Therese
of the Child Jesus Parish sa Banyadero, Sanglit. Importante magkaayo nga doon nagyoy paghalad sa altar tungod kay bag-o man ang ilang altar. Muna nga gihimo ang kining espesyal. Wala lang kaayo kato gihimong public tungod kay apiki man ang panahon, pero gihalad kini sa dili pa mo mamahimo ang kapistahan sa Oktubre 3. Muna nga among gidedicate, among gi-anoint ang altar isip lugar diin mohalad kita sa Holy Eucharist. O sa Pitsa 21 mo ang piyesta sa St. Matthew Parish dina sa Aluran, ug ang misa konselebrada buhaton sa alas 8:30 sa buntag. Busa salamat kayo. Salamat kayo ni Father sa katong sa Santa Teresita sa Batang Hesus, ang Gora Paroko, mao si Father Mario Magcanam, ug ang iyang mga kaabag mo si Father Diding Aguilar, si Father Serminard Pangilinan. Wala naman si Father Alcher Boquia, kay ato namang gitudlo nga Gora Paroko dina sa Santo Niño Parish, Tabid, Ozamis City. Busa diadtong Pitsa 20 at sa ako nagikaingon, gidedicate nato ang altar, og niadtong Pitsa 21 ato usab nga gihimo ang kapistahan dinha sa St. Matthew Parish, di ang ilang Gora Paroko mo si Father Henry Emmanuel Reville. O salamat kaayo sa atong mga parokyano, salamat sa tanan nga mga Katoliko Romano nga mitambong sa mao nga kapistahan. Ang ato karong ebanghelyo ning adlawng Lunes, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus mingon ngadto sa mga katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilawom sa katre, kundili iya hinung ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag, ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaon bisan gani sa dyutay nga iyang giisip nga iyaha. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo puno gayud sa mga pagtulunan. O this is very practical, very relevant to our lives. Nga naman, tungod kay ang unag yung punto mao gayud nga kung kita nagpuyo sa kahayag, kinahanglan ato pod kining ipadanag ngadto sa uban. Pero ato yung hinumduman nga ang matuod ka kahayag mao gayud si Jesus. Kay si Jesus mao man ang suga nga magdala kanato ngadto sa amahan. Ug ang ikaduhang punto mao nga kinahanglan dili ta mamahimo nga layar, bakakon. Tungod kay kung kita bakakon, may bawaan gyud ni sa tanan. O importante pod ang lain nga punto mausab nga kita manggihatagon. Kay kung kita manggihatagon, punan pa ang unsay anaa kanato. Pero kung kita dili manggihatagon, bisan ang gamay, kuhaon pa kini ug dili na kita mapunan. Pagkanindot atong ebanghelyo no? Ikaw, nagpuyo ka ba sa kahayag? Nganuman nga ikaw mitago man. Kana tungod kay naulaw ikaw, tungod kay ikaw nakasala, tungod kay ikaw o ako makasasala. Ang importante ani mao nga ato yung puy-an, ato gyud nga sagupon ug ato gayud nga hangpon ang kahayag. Kay kung kita nagpuyo sa kahayag, kana gapasabot nga gusto kita nga magpuyo usab sa grasya sa Dios ug sanglit ang grasya ug ang kahayag iya man kang Hesus, tungod kay siya man ang tuburan sa tanan. Nagpasabot kini nga kita giawhag ug gidapit nga ato gayud nga puy-an ang kahayag. Dili gyud maayo nga kita makig-anib sa kangitngit, kay ang kangitngit iya man sa demonyo, ang kangitngit iya man ni Satanas, ang kangitngit iya man sa tawo nga bakakon, kawatan ug dili nagpuyo sa maayo nga kinabuhi. Muna nga kung ikaw maulaw sa kahayag, mamalandong ta ngano nga kita ania sa maong sitwasyon. Ug mudangop kita mobalik kita sa Ginoo. Kay kung kita mobalik sa Ginoo, hatagan gyud ta sa grasya nga atong gikinahanglan.
Kay ang Ginoo maayo ug maluluyon, ug ang Ginoo mao gayud ang muhatag sa grasya nga atong gikinahanglan. Ug ang ikaduha maong punto sa kunang gikaingon nga dili nato taguan, kay ang tanan nga mga tinaguan mabutyag gayud. Mao na nga importante kaayo nga dili ta mamakak, kay ang pagkabakakon iya igagaw man sa kawatan, ang pagkabakakon iya man sa demonyo, ang pagkabakakon iya man ni Satanas, ang pagkabakakon iya man sa mga tao nga nagpuyo sa kangitngit. Muna nga nindot yun kaayo nga ato yung hinumduman nga kita importante nga na sa kahayag kaysa gikaingon na sa ebanghelyo, kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Muna nga ato yung puy-an yun ang kahayag ug dili yun nato hangpon ang pagkabakakon, kay kung kita bakakon moabot ang panahon nga kini mabutyag ug kita maora apoy makaangkon sa kaulaw nga atong may aguman tungod kay ato man nagitalikdan ang kahayag. O ang ikatulong punto mao nga kita importante kayo nga kita magmatinabangon, importante kayo nga kita matinabangon, importante kayo nga kita andam nga mopaambit. Kay kinsa mo giunang mipaambit? Mao man gyud ang Ginoo. Gikan pa sa sinugdanan sa Genesis, sa diha nga gibuhat niya ang tanan sa kalibutan, iya man nga mga hinatag ang tanan. Ang Ginoo man mao ang gahimo sa tanan nato nga makita karon. Muna nga ang Ginoo mao gyud unang manggihatagon. Muna nga tungod kay ang Ginoo may manggihatagon o kita nakadawat man sa grasya, importante kayo nga kita mupaambit sa grasya nga atong nadawat, tungod kay ang taong manggihatagon dili siya mukumkum kun dili iyang ipadailos, og sa iyang pagdailos punan usab kini, i-refill kini sa Ginoo, iya pod kaning uspan paghatag aron ang imong napaambit iya na usab nga kining punan. Murabag ka na bang reloading ba, i-reload nimo, kay kung imong pirmi lang kang loading, moabot yung panahon nga mahutdan ka gyud sa imong charge, sa imong power. Muna nga kung ikaw matinabangon sa imong power, imong gipaambit, moabot ang panahon pod nga ikaw hatagan sa Ginoo sa panalangin. Nindot kay nga itong ebanghelyo ro, no? Kini tungod kay ang ato gud nga patron pod nga atong gipistahan karon nga si Padre Pio, matinabangon manggod. Unya siya gapuyo pod sa kahayag. Gani kun dunay moduol kaniya nga mangumpisal, unya dili mo sulti sa tinuoray, iya mangingnon nga dili ba imuning nahimo, imuning nabuhat, ug unya mohilak na lang ang mao nga ni kumpisal tungod kay naulaw siya nga si Padre Pio maoy nakahibalo kay makakita man siya sa kasing-kasing sa tao. Muna nga kining moampo kita, mangayo kitag tabang ni Padre Pio kay siya matinabangon og iya yung dad-o ng atong mga pangalyupo ngadto sa atong Ginoo. Ang ubang mga tinuoan, di man mo to og santos, sagdi lang na sila, kay wa man sila santos, diretso man kuno sila sa Ginoo. Nya ibang kining gisgutan mo gyud na nga ang pangamuyo sa mga balaan dunggon sa Ginoo, nya balaan ba ka? Hinoo, di ko balaan ka, o sige padayon. Pero kami nga miila sa among pagkamakasasala, kami mudangop sa balaan, mangayo kami sa iyang panabang aron ang amo nga mga pangamuyo iyang dadon sa tilan sa atong Ginoo, o kami sayod nga iyang mga pangamuyo sa iyang pagtabang kanamo dunggon gayod, kay ang pangamuyo sa balaan dunggon man yun sa atong Ginoo. Karon pong adlaw, piyesta karon ni Padre Pio, ug piyesta usab sa usa sa kining gitawag og Saint Constantius. Kini si Saint Constantius usa kini ka sakristan niadtong 6th century. Nindot kayo, no? Saint Constantius o si Padre Pio, mga santos. Kini si Saint Constantius, he was a sacristan at the Cathedral of St. Stephen at Ancona, Italy. He was a man of slight stature. Amubo din si Saint Constantius. But he approached his duties with such dedication, belying his physical attributes. One of his deeds
was to keep the lamp of the church lighted with water or oil in them. His holiness and special gifts earned him a reputation so that many people sought his aid for spiritual favors. Saint Constantius, usa ka sakristan. One day, while Saint Constantius was perched on top of a ladder while attending to the lamps, a man came into the church. Doubting his holiness and humility, the man pelted him with insults and derision and called him a liar. Upon hearing this man's accusations, Saint Constantius came down from the ladder and embraced him. He thanked the man for telling him of his weakness and sin, then kissed him in gratitude for telling him so. Saint Constantius was not only a man of holiness, but also one of great humility and patience. Saint Constantius was reported to have made miracles which attracted many who eventually became closer to Christ. Nindot kayo, no? Padre Pio, usa ka santos, nga makakita sa atong pagkamakasasala, o kay siya usaman ka a confessor, pari man siya, kung kinsa katong muduol kaniya unya, dunay tipigan nga mga sala, iyang sultihan nganong wa man ka mukumpisal niini, nganong wala man nimo kini hinuklogi o hinulsuli, ug unya ang mukumpisal kaniya nga murag bakakon kay wala musulti sa kamatuoran, muhilak ug mudawat sa iyang pagkamasalaypon. Ug ingon mo sab si Saint Constantius, usa siya ka patron alang sa mga sakristan. Saludo kay ako sa mga sakristan nga mangandam gayud aron makamisa ang pari. Unya nangandam gayud sila. Kaniadto ang mga sakristan mao man gyud ang mubagting si ngadtong gamay pa ko dito sa El Pardo, si Noy Takyo, di jud ko kalimot niya unya kay balog gyud siya mubagting gyud. Uy, kagahapon di ay piyesta di ay sa El Pardo, ang patron si Santo Tomas de Villanueva, September 22. Sultian lang kamuhan ako nga kanang ni gagahapon di ako sa Sugbo o ako ang mimisa sa Pontifical Mass sa mga alas 10 sa buntag dina sa amo nga baryo, barangay sa El Pardo, siyudad sa Sugbo. Salamat nila ni Monsignor Igloria, ni Monsignor Quintana, o sa uban pa nga mga kaparian nga nasahin sa Santo Tomas de Villanueva Parish din nga sa El Pardo. Salamat kaayo, ug salamat usab sa ako nga mga classmates nga may attender gayon. Sila si Joy Loqueliano, Amalia Araw-Araw, sila si Annabel Rabor, sila si Nori Rodil Ruiz, si Loretta, si Esther Abasia, sila si Nene, sila si Nelik, sila si Nitoy Gabuya, si Lucio Cabarubias, sila si Esther Abasia, sa tanan nako nga mga classmates, si Nelia Badayos, sa tanan nga akong nakita niadtong piyesta ni Santo Tomas de Villanueva, adlaw manggod nga Domingo, ug daghan kaayo ang mga tao. Salamat usab nga duna ko'y kahigayunan nga nakamisa sa among barangay, dina sa Barangay El Pardo, siyudad sa Sugbo. Dinha ako giordinahan pagkapari ni Bishop Jose Maria Quirejeta, CMF, niadtong Abril 7, 1983. Ug dili po nako hikalimtan si Monsignor Juan Boltron, unya sadya nga ako na obispo usab, akong pasalamat sa tanan nga mga sa nasign usab sa Pardo niadtong 2002. Ninyong tanan nga mga parduhanon, happy fiesta ug salamat sa atong pagtinabangay. Ang mayong balita nga wang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya, timpo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako diyang pahinumdom nga hapit na gyud ang Oktubre 12 nga mao ang pangilin sa mga payag. Ug atong hinumduman nga ato niyang ihalad ang sugong alang sa healthcare sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Salamat mga kaparian nga matinabangon, salamat sa mga parokyano nga matinabangon, salamat sa inyong paghalad sa sugong sa healthcare sa mga kaparian,
inyong gipakita ang inyong gugma sa ato nga mga kaparian. Natandog ako sa inyong paghigugma sa atong mga kaparian. Ugonya, mihimo kamo sa pagampo o mipaambit sa pipila ka mga pisos aron ang ato nga mga kaparian nagaserbisyo ato usab masuklian og matabangan panahon nga sila magmasakiton. Ako po di ay nga auhag nga ni anang adlaw piyesta pangilin sa mga payag karong Oktubre 12 ang DYSS nga gipanguluhan ni Algin Abakita muhimo sa pasundayag sa usa ka drama nga naguluhan Luyo sa Maskara. Busa salamat kaayo ato kining makita dinha sa Wellness Park o init kay mopadayon gayud ang mao nga pagsalida sa mga artista nga gikan sa Cebu nga gipanguluhan ni Algin Abakita karong Oktubre 12 paniudto kana ilang buhaton kay kita maniudto man didto sa Wellness Park. Busa salamat ni Mayor Indy Waminal. Salamat usab sa mga kaparian nga manggihatagon nga mi-sponsor alang nining maong drama linawas nga pasundayag dinha sa Wellness Park stage. Akong pasalamat usbon ko sa atong Mayor Indy Waminal Jr., sa ato nga Vice Mayor, Vice Mayor Bebe Simplicia Neri, sa atong mga konsehalis. Ug salamat usab ni Monsignor Boy Naron Jr. sa iyong pag-angkon sa pamahaw alang sa mga artista sa DYSS nga moabot sa Pizza 12. Unya salamat usab sa panihapon nga giangkon ni Attorney Pearl Waminal, ang asawa sa atong Gobernador Henry S. Waminal. Salamat kaayo sa imong pagkamanggihatagon ug pagkamatinabangon, Attorney Pearl Waminal. Salamat usab ni Ma'am Merlin Cipres nga miangkon usab sa pamahaw sa dili pa mopauli ang ato nga mga artista padulong sa Cebu. Salamat kaayo Ma'am Merlin Cipres. Ug sa tanan usab nga mo-sponsor, dili na lang ko musulti kung kinsa sila, pero palihog tabangi ko ninyo kay kining kulang pamanggyon. Muna nga hinaut unta nga mutabang dunay matinabangon, unya hinaut nga kini ilag yun nga kinasingkasing nga paghalad alang sa pangilin sa mga payag. Mubalik day ko naman ko sa Cebu, mubalik day ko sa Pizza 25, pero sa Pizza 24 muadto ako sa Tisa, Cebu City, dito sa San Lorenzo Parish. Magmisa ako sa alas 6 sa kagabhion. Kinigong Tisa, mamugani ang lugar diin nagdako po ng akong mama. Kay si Mama Aurelia Sarmiento Humuad, kining dito na siya nataw sa kining Tubod, Valencia. Unya, dito po, pobre malagi ang taon, dito po siya sa Karkar man dito po siya sa kining poblasyon sa Karkar hangtod nga miabot siya dina sa Tisa tungod lagi kay nangita og panginabuhian nya. Mao na nga mapasalamat pud ko kay diha man ang napuy-an sa akong mama nga si Mama Aurelia Ibo Sarmiento Humuad. Busa salamat sa mga kahigayunan og ingon man usab ako inigbalik nako sa mga alas 2 muadto ako sa Balungating Gipos kay sa installation ni Father John Ilanan. Pero sa alas 2 sana mag-meeting ako ni Father Hinguni o ingon mo sab ni Father Mike Kahanap niya sa hapon mao na ang sa alas 5 mo ng installation niya. Sa Pizza 26 maghimo ako sa confirmation sa Tinago unya, pero sa buntag muadto ako sa Kalamba bisig sugayo sa Pizza 26 sa proposed budget hearing unya. Mahimo po ko sa Holy Rosary School of Oroquita budget hearing gyapon sa alas 2, pero murag dili ko mohuman ani kay mohimo ako sa confirmation sa Tinago. Mao kini ang akong lakbit nga kining mga schedules, iyampo ako ninyo para ako yung mahimo ang ako nga mga gimbuhaton isip alagad sa Dios o alagad sa katawhan. Sa dili pa di ako mutalikod nining atong pamalandong nining adlawng Lunes, Pizza 23, ako ding advance happy birthday greetings
ngadto ni Father Gistoni Gonzaga, ang kura paroko dinha sa Labo, dinha sa San Antonio Abad Parish, sa Labo, Ozamis City, Misamis Occidental. Kini si Father Gistoni Gonzaga, usa kini kapari nga buutan, usa kapari nga performer, usa kapari nga action man, usa kapari nga ato gyud nga masaligan tungod kay siya gahimo gayud sa iyang mga gimbuhaton isip pari, gani siya nakahimo man og rectory o kumbento sa inyong nadunggan, rectory dinha sa San Antonio Abad Parish nga siya yun na ning kamot. Well, gitabangan yun siya sa kooperasyon dinha sa katawhan sa parokya ni San Antonio Abad, Labo, Misamis Occidental. Labo, Ozamis City, Misamis Occidental. Busa usbon ko, happy birthday, Father Gistoni Gonzaga. Mabuhay kayo, Father Gistoni Gonzaga. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, kay ang pagampo mauman ang muhatag kanatong kalig-on aron kita mo padayon sa tong paglawig. Mag-inampuay kita, iampo ako, iampo ko sab kamo, mag-inampuay kita, kay ang pagampo mao mangyoy mulig-on kanato aron kita makapadayon sa atong mga gimbuhaton nining walog nga puno sa mga tentasyon, pero kita sayod nga puno usab kini sa grasya ug atong sakmiton ang grasya dili ang tentasyon, kay ang Ginoo magatabang gayod kanato. God bless, mabuhay tayong lahat.